sa lapyahan gyud sa Felicity Beach. Diri ko natog sa akong tent. Kumusta may mantog pa? Kay diri kay murag gimasahe ang akong buko-buko. Kay bato ba. Iniganan ako ligid-ligid ako nindot kayo. Pero ganahan ko sa tingog sa dagat. Lapyahan gyud ba nga kanang mabatian nimo ang dagat bitaw mo. Adi mo na moabot buto na diha. Ikaw na, mag-ready na kate. Morning! Nindot kayo. Okay kayo? Unsa tawag nga sa ayas? Man. Lao, nagkisi-kisi pagod ya. Okay kayo? Nakakuha na gani dito sa nakakuha ng isda. Sige, mahaw taron ha. Mahal taron kay nagtuwa pa. Sarap. Dami kayo? Dami kayo. Murag kinuha no? Wow, lagi. Sarap. Bye-bye. Kanang Tamisa. Kamisa? Tamis. Kamatis oh, labas kayo. Lasa yung mga ganahan na to. Kami kayo. Ay, Ganahan ko sa o. ganahan ka sa o. Sige day. Nanay uno day. Okay. Ay, thank you. Ilan sa kate? Ay na po na mong ako ha. Para na po ni Sugbaon nun para paniod to. Saan nga klase sa isda gali? Pumpano, golden pumpano. Golden Pompano na pod. I-grill na.